Sausa ka. Babe, unsa ka kung mubakasyon ta? Aron makapahuway sa ka ba? Sige. Sige ha, mangita kong nindot nga resort ha. Ay, sa north na budda. Palahi na sa daba kay permi lang taga south. Dagan man ano nindot nga resort dito. Unsay tan-aw nimo? Oh. Babe? Kat, Unsa ganito? sa may problema nimo? Kabantay ko nimo nga, wa kasi imong kagalingon lately. Nganom ka? Adam, gikapoy naman ko. Kapoy sa unsa? Ambot lang. Wa na ko makasabot sa akong kaugalingon. Ngano nagpadayon pa ko ani. Pwede mangayo sa kong space nimo. Unsa? Cool off una ta, please. Gusto kong makahuna-huna og tarong. Kat, Gusto na kong timbangon ang akong gibati. dili ko masugot. Mura na masagkag, nakigbuwag na ko ana. Kung makig-call off naman lang gani ka, buwag ka na ko diretso. Sige. Buwag na lang ta, Adam. Kat, Huy, kakuyaw ba ni mo? Nikalit mo lang kagpakigbuwag ni Adam. Sa tinuod lang, Dayno. Dugay na nina akong gihuna-huna. Sud sa pila ka tuig, diha niya nagtuyok ang akong kalibutan. Gihatag na ko ang tanan. Pero, nakamata na lang ko kausa nga nakarealize na kustanan. Hinoon. Sa una pa man sa kagisigihag tambag bahin ni Adam. Pero gahi magyapon kag-o. Mayo na lang hinoon karon kay nakamata na gid ka. I'm happy for you, Day. Thank you, Day. Day, medyo late naman. Dili pa ta mamauli. Ay, hala. Wa ko makabantay sa oras na. Wait sa day, ha. Na-text si Papa. Unsa man kang orasa mauli. Ganina ra nagpaabot si Adam ni mo diri sa bahay. Day. Di lang sa kumuuli. Ha? Nga naman? Tuwa na sad si Adam sa bahay. Dili ko gusto mag-abot mi. Huwaton sad akong mulakaw siya una ko mo pauli. Late na pod kang nauli gabi, no? Opa. Huwag nakainom na pod ka. Na, hinahinay na imong pag-inom. Madaot ka gidana. Ayaw ka balaka na ko pa. Nag-enjoy lang ko sa akong life karon good. Anak, Alam unsa ba? Dili ko nimo undangan? Kat, mag-usab na lagi ko. Please, di na ko kayo nga mawakan ako. Kaya na nimo, Adam. O kung love gid ko nimo, buhian ko nimo. Wa na gid chance nga mobalik ka na ko. Wa na. Maong please lang ayaw na kog sa muka. Kat, Day, wa kay kaugma. Wa, day off man ako. Nga naman? Nako ipila-ila ni mo. Kinsa man? wow. Daghana din natong similarities kat, no? Wa gid ay masayo pang akong amiga nga gipaila-ila kaniya nako, Steve. Mura kog nakakita og lalaki nga version nako. Mao na nga magkasinabot kita. So, gusto na ko nga mas makaila pagi ko nimo. Kana, kun imo kong sugton kat. Steve. Recorded by Radio Mo TV. Ha? Uyab na mo, paspasagod. Day, sud sa pila ka tuig karon pa ko naka-feel og balik og ingon ani. Hinoon sad.
Well, di iti kapugngan. Hibaw masad ko nga buotan na si Steve. Dili ka maproblema sama sa himabay ni mong ex. True. Love, na ako'y problema. Unsa man na, love? Gipapahawa ko sa boarding house nga akong gipuyan kay mapuli ang igsuon sa tagiya. Kining pwede anilaon ako mo stay sa imong apartment? Samtang wa pa ko makakita og laing kapuyan? Sige, love. Why problema? Salamat, love. Wa man tay mga duty ugma. Manglaag ta. Ha? Asa man ta? Bisag asa, good. Nay, kapoy eh. Puyo lang ko din sa bahay, love eh. Pero ikaw, kung gusto kang mulaag, ikaw lang. Maghuwat lang ko nimo din eh. Okay. Love, unsa may plano nimo karong Sabado? Mabakasyon ta? Ha? Nga naman. Unsa may naa? Nalimot ka? Anniversary na to. How? So, sabi lang ko kung sinaa. Unsay apil nimo kun sinaa? Anniversary lagi na nato. Dili na ordinaryong adlaw lang. Pero dako kayo gasto kung mabakasyon ta. Di nilang ko ta sa bahay ko. Mag-order lang tag pagkaon. Ana lang. Steve! Wa na gyud ko makaila ni Steve. Lahi na kayo siya sa Steve nga ikasinabot na ako sa tanang butang. Karon, permi na lang siya mo kontra sa tanan ako isulti niya. Nag-order kong pizza, love. Love. Kat. Saan ka? Minaw ka na ko, ha? Nansan sa ka? Nasukog yapon ka nga dinhita nag-anniversary sa bahay? O pag hindi ka magkasabot? Wa gyud ko makasabot. Kaya dili ka gusto mo sabot. Bright pang ta ka. Ay pag binugo. Unsa? Puya ni mo eh. Kapoy! Oh, ano ni barog man ka? Asa man ka? Mulakaw ko. Bahala na ka diha. O yan na tawag istorya. Maulian na ka. Gano'y igod-ani man ako sitwasyon. Sayon nun ramang ko. O sabay sana ako. Ganun puro man kasakit ang ako mahiaguman kung makauyab ko. Nga naman. Steve, mangutan ako di mo ba? Kung i-base o percentage ba? Pila ka percent ang imong love na ako? Mga 40 to 45%. Maura na? Wa man lang kaabot og tunga? Siyempre. Magbilin ko og dako para sa akong kaugalingon. Steve, Buwagi! day, Moding ingon anaon ra kaniya. Kay dili timbang iyang duha ka gugma. Ikaw, love kaayo nimo siya. Pero siya, more na ikahatag niya nimo. Uy, pag itag lalaki nga mas mahal ka, uy. naglibog na gyud ko kung siya akong buhaton. Day, ako magid mo inupaila-ila ninyo, no? Pero sorry, dili na ko uyon sa inyong relasyon. Sukad lang nga nagkakamo ni Steve, wala kay peace of mind. Onyawa ko makauyon anang sayon nun ra kaniya. Red flag na kaayo na. Maong please, buwagi na si Steve. Unsa? Makigbuwag ka na ko. Oh, dili na ko, Steve. Naluoy na ko sa kong kaugalingon. Feeling na ko, gipamugos ra na ko akong kaugalingon diha nimo. Ug ang nakasakit kay dili timbang ang atong love.
Mauday nga kung mag-away ta, apektado kaayo ko. Pero ikaw mo na nakagwa. Deserve na akong mahalon og labaw pa sa akong pagmahal, Steve. Og dili ka makabuhat na ako, ana. Ewa ka ba? Ang nakadaot man gud nimo kat. Gusto nimo nga akong kalibutan ana magtuyok nimo? Nahibaw kang dili na tinuod, Steve. Daghan kay kag freedom. Siguro, na-feel lang nimo nga natuok na ka. Tungod sa akong sobrang gugma nimo. Kay para nimo sobra na akong magmahal. Sobra para nimo kay ikaw, imo na kaugaligon, imo gihuna-huna. Dili na ko, Steve. Undangon na ni nato. Wag yung ko'y swerte sa gugma. Lain-lain nga klase sa lalaki ang ako nakarelasyon. Og lain-lain pod og hinungdan sa among panagbuwag. Og mao'y hinungdan nga mahadlok na lang hinuon kong mahigugma og balik. Dili ko makaingon nga parehas ta ng lalaki. Kaysa tinuod lang, lain-lain sila. Lain-lain og paagi kun unsaon pagpasakit og babae. Bitter na kon bitter pero nag-base lang pug ko sa akong kaagi. Karon, pila na katuig nga wa na gyud ko mahigugma og balik. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kito mga hikalang kaagi ni Kat nga taga Linaw, Talisay City, Cebu. Uban sa awit ngayon kipangayo, awit nga nagkuhan. What kind of fool am I? Ano pa da sayang kaagi karon? Mao kini sa kababay nga taga Cebu City. Ang atong tatampo nagdasangan nga Mera. Recorded by Radio Mo TV. Niyan ako sa amo. Thank you sa paghatod, babe. Anything for you, babe. Basta mo ito man iya, mahal kita ka. Mahal sad kayo, tika, babe. Mulakaw ka? Yes, ma. Anniversary naman ni Josh. Aw, di ay no. Manglakaw mong giday mo no, kada anniversary ninyo nak no? Oh, ma. Taod-taod naman sa di ay mo. Since high school pagod mo, hangtod na lang nga naa mo trabaho ron. Od sa man, wa pa mo'y planong magpakasal? Magisgot-hisgot naman ni Ana, ma, pero mo yung mong focus ron nga magtigom lang una. Sakto sad. Sakto sad na, anak. Oh, excuse ma ha. Si Josh nanawag. Hello? Babe, Mira, sorry ha. Sa sunod na maglakaw. Busy kay ko ron. Di babiyan akong trabaho. Oh, mao ba, babe? How about ato na di ka sa inyo ni gabi eh? Ayaw na. Kaya basi, mag-abihan na gito. Sige. Next time na lang. I love you. Bye. I love you too. Dili madayon inyong lakaw, nak? Busy ko no siya, ma. Unya, ka nakailis naman ka. Magkikita na lang ko sa akong amiga nga si Claire, ma. Kagwapa gud nato ron. Anniversary na mo ni Josh ron. Supposedly, maglakaw unta mi, pero busy ko no kayo siya sa trabaho. O niya, nugod mo sa akong outfit nga, dali na ko ilaag. Mong ikaw na lang akong gitawagan. Mao di ay. Mayo gani kay restay na ko ron. Mauligi. Pero best, dili ko pwede magtukay ha, kay nasabi ako'y commitment ron. Ay, subyaan ko ni mo din, hi. Manglood niya akong gikasabot ba? Mao ba? Sige, Claire, okay ra.
Kalit-kalit man sa ganyan ako pag-invite ni mo. Next time, kung mang-invite ka ni kanako, kanang ahead of time, okay? Sige. Ay, pero may naman ang busy si Joshua. Wala naman kasi time na ako. Murag 5 nakabook akong text niya today. Pero until now, gabiin na lang. Wa pagyapon siya i-reply. Ah, si Josh. Babe, sorry. Akong na-silent akong phone. Wa ko makabantay nga ni text day ka. Akong tawagan, be. Hello? Hello, babe. Di ko duwag mo. Saan pa ka dali? Hello, Josh. Tay ka na. Bye. Gipaong ni Titso. Nag-text siya. Dili ta magtungog. Sabak kayo. Na ako's diskuhan ron. Oh. Nilaag siya nga. Uwa magpahibaw na ako. Pero may na lang siyang busy. Wala ang magkanisi nga dili mananghid na ako. Dili mo ka na siya yung ana sa una. Day, ayok palapit eh. Wa tas imnanan ha. Ni atas kapihanan. Libong na lang ang mga tao nga mula pa din sa tungtungod ko na unsa ka. Sakit na kayo kong dugan, Claire. Pila na may kabuhan nga ingon ani. Og pila na sa kabuwan nga nagsige kag hilak. Pero hindi naman na mo siya buwagan aron mausar ang sakit. Kasi nga ana wa na siya klaro nimo. Pero mahal na ko siya. Ang pangutana, nasuklian pa ba og tarong imong pagmahal nga niya? Claire. Recorded by Radio Mo TV. Ikaw no, sa tinuod lang, nang luod na ba ko nimo? Mahinumdom lang ka na ako kung dili mo okay si Josh. Pero kung okay gani mo, wasad ka. Dili ka mo chat na ako. Dili ka magparamdam. Pero ako, every time nga nakinahanglan ka na ako, naadayon ko. Sorry na, God. Wa man si kay uyab, God. Pero dili uyab akong kinahanglan. Ikaw, amika ko tika. Mura nag-igsuon ang akong tanaw ni mo, day. Usa pa, naibaw baya ka ha nga. Ako na lang ugang akong papa mo inaa. Only child baya ako. Ya akong mama few years ago patay na. Day, sabta lang sagod ko. Ambot ni mo, oy. Basta lagi. Kung ma-okay na sa mga ng Josh, unya ako na siya magkinahanglan ni mo. Dili gani ka mo nga, mangluod na gid ko. Day, Claire. Here. Flowers for you. Milagro kayo karon. Na-realize mo ko nga late nga dako kay ko pagkawang mo. Maong niya ko. Namawi. Mao ba? Mira. Sorry ha. Sorry sa tanan. To be honest, nakalitan kay gusto ko nimong kausaban ron. Dili mo gud kay ingon anak sa una. Naibaw ko. Anay na nga napasakitan ng ka. Maong niya, pasagdi ko nga mamawi ni mo, okay? Josh. Isa mo na. Si Claire, nanawag na ako. Pwede ba unya na? Karon na ba ito nagkuyog balik? Gusto kong way samok na to. Gusto ka? Ay, noon. Masabot naman sa dis, Claire. I-silent lang yun ako kong phone. Sige. Nalipay kay ko nga na okay na mi si Josh. Abi ka na ako nga magabuwag mig dayon. Oh, uy. Kanagan pag-miss calls kay ka ni Claire? Ako siyang i-return call, B. The number you have dialed is either unattended or out of coverage Dili man area. makontak. Please try your call later. Wa baka tumang luod na ako.
Wa na mo kay tawag-tawag na ako. Wa na sa ta magkita. Gusto lang kong mangumusta ni mo. Busy ko, Mira. Di ka makasabot. Sorry, babe. Sige. Text lang unya akong dili na ka-busy. Abi na kong mausap na si Josh. Umamawi na ako. Pero dili man di ay. Nagkadugay. Mas nagkagrabe man. Bugnaw na kayo siya na ako. Unya, permi na lang siyang saputon. Dili na sana ako makontak si Claire. Di ba ako nagluod dito siya na ako? Pila na kabuwan nga wala ko'y balita pa bahin niya. Si Josh nag-text. Sorry kung isapot-saputan di ka. Pero Mira, I need to talk to you in person. Magkita ta after na ako din eh. Oh, bahin sa unsa ka? Kung unsa may gusto nimong isulti na ako, isulti na. Di na ako maglangay pa nga. Pero, Mira, undangon na yun na to. Di na ako. Josh, Di na ako happy. And kay ba akong wala sa dako mahatag ni mong kalipay. I-deserve mo. Mira, sorry. Pero gusto ko nga ako lang siyang kaugalingon ng akong nauna-on ron. Tingali na baguhan ko sa kalibutan nga wa ka. Doon ay mga butang nga gusto na kong buhaton nga ako ra. Nga din ako kinahanglan pang manangit mo. Josh, Sukat sa high school pa ta. Pero may nakita ang magsige ko yun. Og, to be honest, apul ka na ko. Sakit para na ako tungod kay di ko gustong pasakitan ka. Pero, the more nga ako ni padukayon pa, mas masakitan lang tika. Josh. Sorry, Mira. Sorry. Nak, walo na katuig sukad nga nagkabuwag mong Josh. Wa pag yung kay planong musod og laing relasyon? Wa pa may nasaag, ma. Naay mga nanguyab pero dili ko ganahan. Sige lang. 30 pa man sad ka. May kahigayunan pa. Pero unta, ayaw pala binak ha. Kung kinahanglan nga mula aga, sige. Buhata aron malingaw ka. Salamat, ma. Ay, mag-Facebook na lang ko, be. Huwag mo kilingaw, eh. Oh, si Claire? Uy, active na di siya balik sa Facebook? Oh, wait. Engaged na siya? Ala! Tanawon ko na natubihin sa iyong pamanhon nun. Ay, taod-taod na gid nga. Wa ko'y balita pa bahin niya. Oh. Si Josh? Si Josh ang fiancé niya? Brown guilty eyes and little white lies. I could keep you. Wa ko makasabot sa kong gibati sa dihang ako nakita. Nga kaslunan na di ay akong long-time ex-boyfriend nga grabe kong nasakitan nga doon sa akong best friend. Nasakitan kiko sa akong naibawan. Kani, nagsend kong message sa akong best friend nga si Claire og ni congrats ko. Pero igo ako niyang gisin. Og didto ko mas nasakitan. Kaya ang best friend nako nga mura na nakong igsuon, mura nagwa makailan ako. Mura bag, dili na ko parts iyang kinabuhi. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV.
Mao kita may higalan kaagi ni Mira nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang gipangayo awit nga nagalahan. Traitor. You betray. I love you, Bianca. Nanguyab ka na ko? Oo. Kaya ang tinuod in love kay kunin mo. May chance ka ko? Sorry kayo ha. Dili pa ko ganahan maguyab-uyab, good. Oh, Kinsam ni nanawag? Uy, ang ako ang dining classmate nga nagsigig panguyab na ako. Bakala ka di. Di tiya tubagon. Bianca, kasaba ba ng cellphone ni mo, uy? Nagsige mo nagbagting. Tubaga ko na. Da, pasag di na uy. Kinsa man din ang nanawag ni mo. Nawa man na ni mo tubaga. Dili na importante uy. Kumusta, Day? Okay na, day. Naabayay ng regards ni mo, Day. Kinsa man, day? Tagalaing saksyon. Na, pasagdi na sila, day, uy. Wakoy panahon anak nila. Ah, mukuyog na ba kuno sa ni mo unya? Inigpauli ni mo. Nga ni kuyog day ka na ako. Nakoy toyo ni mo? Unsa may mong toyo? Unong sa. Nainang si teksturya niya. Sa tagdakaw. Ano sa ta? Unsa may mong isulti na ako? Sulti na. Yan, di ka masuko. Tekanas na yung mag-arti, uy. Na mga kaisulti. Sulti dayon. Kuan. I love you, Bianca. Daan pagit ko. Manguyab dagi ka na ako. May bawo di ka nga. May kung tuyo ni mo. Yun anak mo ginang style yung mga lucky good. Makakita gani gamay nga benta. Manguyab dayon. Ay, sorry kay Bianca. Dugay naman ko nagagusto mo, good. Pero karoon ako makahigayan pag-sulti ni. Sorry sa ba. Di pa ko ganahan mag-uyab-uyab good. Bianca. Huy, naon sa day ka? Nansamday ko. Daghan man kuno kayo ng uyab ni mo, pero bisag usa wag gyud kay gisugot. Di na ko sila type day, uy. Dili type o tomboy ka? Day. Recorded by Radio Mo TV. Ay, si tomboy ba, uy? Nagduda na gyud ko nga tomboy ka. Di ka tomboy, uy. Naunsa mo Onya, be, ngano nga mangyud kuno kay gisugot bisag usa sa nang uyab nimo? O sarag na kay kasulti ni mo, day. Dili na ko sila type. Maayon ako, dili ko malate da. Ito kaya saan ako nakamata, uy. Ay, sorry. Sorry, Misa. Huwag ko magkabantay ni mo na. Sorry, Sab. Hawa ko makabantay ni mo. Derangin mo ang mga gamit, oh. Naunsaman ko, eh. Dili man hinuon mawa sa una-una ang lalaki nga nakatasmag na ako. Kwapo na pagtawana. Mayon tagpakakita mig usab da. Kasayo sa nimo makigpangadtos kantin, uy. Gigutom lagi ko, day. Wa ko pamahaw ko. Oh, sige na, pagdali diha. Kaya basig na na turo na nga tong teacher. Ay! Ay, sorry. Ikaw gihapon? Uy, hala. Oh, ngano di mo? Kuan, day. Atong usang adlaw, iya magkog ko nadasmagan. Unya karon, nadasmagan na sad ko niya. Ayay, murag lahi na nida. Maayo tingali nga mag-ila-ila mo. Oh, mga good. Ako din si Kyle. Bianca. Kagwapo gid ni Kyle, uy. Wow! Ay! Hala, no? Nakuyawan ka, day. Nakuyawan in town. Ano yung mo gipakuyawan, uy? Nakabantay manggug ko nimo, nga lahom kay kagihuna-una. Mo nang gipakalitan ti ka. Uy, naguna-una ka ni Kyle sa. Katagaan ko, no?
bitaw, day, uy. Gwapo kaayo siya, uy. Unya, day. Kung manguyab si Kyle ni mo, imong sugton? Oh, sugton, uy. Di amin ni chat na ako. Uy, hala. Si Kyle man ni. Kumusta? Ako nang replyan, B. Nanawag lagi ka. Gusto lang ko makapatay si Mundingog. Ugma ba? Wa may klase. Mga tatag mo, ha? Nga naman, Naunta ko isulti ni mo. unsa may mong isulti na ako. Ayun yan na lang kung magkita ta. Kay, di ko ganahan nga. Anin ako sa self-isulti. Asa man ta nga magkita, ugma? Taod-taod na mo nang paabot ni Kyle. Wa man gid siya. Ay, giilad ra man tingali ko niya. Ay, mapaulit na lang ko eh. Diyan ka! Ngayon na si Kyle. Pasensya na ka, nadugay ko. Traffic mo, good. Okay ra, oy. Ato tas unahan na. Mag-snack ta. Aron mag-istorya tagmayo. Kumusta? Ikaw, Ron. Magsigipit kita sa eskwelahan, ha? Anya, mga musta ka na ako? Bitaw eh. Nalipay lang ko nga nisugot ka na nga magkita ta din ni Small. Unsa di mong tuyo na ako, Kyle? Daghan mo gud kog nadunggan. Na ako no'y daghang nanguyab nimo pero wani mo sugta kay ako kuno'y gusto nimo. Unsa? Pag-aabit ni Magnaong, uy. Alingod ka uwaw kay nakagusto mo sa ko nimo. Kyle, Mm. sa una, namay nanguyab na ako, pero uwa na ko sugta kay dili na ko sila type good. Pero kung ako'y manguyab nimo, imo kong sugtan. Ani na lang, mangutan ako nimo. Ganahan ka na ko o dili? Ayaw na ko pangutan-aan na, uy. Suti, hinugod ko kay gusto kong may bawo. Sige, good. Bisag uwaw para sa akong part kay babae, bi ako, ha? Akong ang kunon nga... Love ti ka, Kyle. Kung mao na, parehas dito. Parehas ang atong feelings kay love na sa ko. So, kita na? Oh, Kyle. Oyab na ta. Salamat, Bianca. I love you. I love you too, Kyle. Wala ko bati ag kauwaw nga maangkon sa tubangan ni Kyle nga love na ko siya. Sa pagkakaroon, nagplano nami nga magpakasal. Dinhin na lang ko to, o daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kito mga higalang kaagi ni Bianca nga taga Davao del Sur uban sa awit nga iyang kipangayo awit nga regulahan Honey My Love So Sweet. Kahit sino ka pa. Dong, kumusta naman imong gi-applyan nga trabaho? Wa pa mong gipay balita, ma? Ay, kinahanglan na gid kaayo ka makatrabaho, nak. Wa na tayo makaon sunod adlaw, ali. Sige lang, ma. Mangita ako pagi nga makakwarta. Mga apply sa kuslain. Bisag unsa nga trabaho, ma. Basta makatrabaho lang gid ko. Salamat, nak. Nadawat ako. Yes! Yes! Nanak ko'y trabaho! Welcome sa company, Alvin.
Salamat. Unsa naman sad ni? Palpak na pod? Ma'am, nag-follow naman ko sa instructions. Dili sa siguro ka ingon anak kabugo, no? Kapataka na kang follow og instruction? Hari kibaw ng amdisi bay. Inaanak yun siya. Sige lang, bay. Magtarong mo sa kusang trabaho. Para wa siya rason nga masuko. Alvin, ikaw ni bahala ng mga papers, ha? Oh, ha? Ma'am, wa para ba kung... Ikaw ni pangita og paagi nga mahuman na nimo tomorrow before lunch. Oh, okay, ma'am. Sam ka, uy. Dawat kidawat mo lang ka sa trabaho gihatag ma'am ni mo. Okay na, bay. Kibaw mo sa ko nga, kung mubalibad ko, kasabar ay madawat na ko. Or basig, sip-sip lang yun ka. Bay, ay lang lain na pagsabot ang akong pagkugis trabaho. Nakinanglan lagi ko kwarta, maong akong giampingan ng akong trabaho. Bay, bisig kung sa pibahato ni mo, di na ma-appreciate ma'am Disi. Baliwa rin po na niya. Yun na siya kabangtas. Oh. Laom ng gabi pero dagkan ko trabahoon. Ay, Hasta si Ma'am Daisy ay wa pa mo gawas. Grabe siya kaya makadag trabaho eh. Sige. Padung ko diha. No, anong naghilak ito si Ma'am? Unsa na kayo naitabo? Di lang ko mga na kay pasig masuko niya to. Mapaulit na sa ko kay ako lang usa ang nahibilin din sa office. Diba? Si Ma'am Daisy na. Huwag pa siya makasakay. Taod-taod mo siya nagatang. Magkawa sa ko sa akong motor. O, atuon ako siya. Ma'am! Tana? Alvin? Ihatod di ka, ma'am. Gisundan ba ko nimo? Ha? Recorded by Radio Mo TV. Gisundan ko nimo no. Wa ang taon, ma'am. Mapasay pag-out na ko. Unya. Ngano pasakyan mo ko nimo si mo motor? Kay delikado na kayong orasa, ma'am. Og lisod sa kayo isa kay din og taxi. Pero Dali na. sige good. Asa mong kabatod? Niyata, ma'am. Salamat. Uy. Oh, ma'am! Uy! Ang helmet! Ma'am, ang helmet! Oh, lo. Nisutoy rin ba siya dagan? Pasol na ko. Asam tas, ma'am? Nganong din mo ka siya sa ospital nagpatod? Dili. Oh, si Ma'am Daisy. Ma'am, akong... Wa na siya. Ha? Kinsa, ma'am? Ang akong anak. Patay na ang akong anak. Ano siya? Sorry, Alvin. Okay na, ma'am. Nganong ni apawang ka? Akuan ka nang... Kawaon na untan ako ang helmet, ma'am. Diara oh. Lakaw na. Pauli na. Ay, naluoy ko na una ni ma'am.
Samot yun siguro kang nilad ang batasan ni ma'am karon nga. Patay na ang iyong anak. Milagruhal gini ma'am ron bay. Liit siya ba? Nga pag-abot niya, igor man niya gilabyan. Pwede na sugo. Mau ba, bay? Albian, ipatawag ka ni ma'am. Ha? Ako? Dili ko gusto nga naay makalusot nga storya bahin sa nahitabo gabi. Oo, ma'am. Oh. Ma'am, di mo na ka mo leave? Usa? Dili. Dili ka ko gusto mo uli sa bay. So may ganahan mo, ma'am. Ganahan ka nga malimot sa tanan. Banante ka. Unsa? Magbakasyon ta. Mo-file tag-leave. Mag-beach na. O gusto na ko nga, inigabot na to dito. Di ka magpakaroon ingnon. Ayaw pog niyo mong kaugalingon. Pag-enjoy. Magbuhat ang tanan mong gustong buhaton. Sakit kayo akong dugan, Alvin. Single mom good ko. Naring kamot ko. Iatag na ako ang tanan. Gibuhat na ako ang tanan para sa kong anak ka masakiton. Pero unsay hitabo. Wa na ang akong anak. Patay na ang akong anak. Ma'am, hubog na ka, ma'am. Dali na. Yato hindi kasi mong kwarto. Sige na, ma'am. Katog na. Gwapo hindi ka, no? Ha? Gwapo sa kisya. Labi na. Doa kaya nang. Hindi ko makatug sa nahitabo ni mo ni Ma'am Tisi. Wangay. Di na siya mawaka sa kung nauna. Ilabi na nga. Naibaw ko kung unsa yun ang tinuod niyang batasan. Ipilit niya nga ipakita sa mga tao nga salbahe siya. Kaysa kaluyan siya. In love na ka niya, no? Ha? Spy, sa pedo-dugayan mo. Puya, yun. Ha? Manguyab ka na ko? Ma'am Daisy. Nga naman. Kay nakita na ko kung unsa ka vulnerable. O gusto na ko nga ako may muatiman o mupangga ni mo. Alvin. Please, hatagi ko chance kay ipakita ni mo nga angay kang mahalon, ma'am. Thank you. Thank you, Alvin. Yes. Hatagan ikaw chance. Thank you, Daisy. I love you. I love you too. 4 years na ang nilabay. O kaslunod namin ni Daisy. O so far, malipayon mi sa mong relasyon. Di na lang kutob. Ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo ka mga higalang kaagi ni Alvon nga taga Banilad, Cebu City. Uban sa awit nga yang ipangayo, awit nga nagulahan, patutunguhan.
Ang mong kaagi gibatan na doon sa radyo ni Carol Marie Caen o gabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala at mga sukinti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakahawit. Yadres lang nining tulumanon, hantumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hantod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Wala ba ko nabilin? Muragwa naman. Okay na ko. Nak, muadto na ka. Ma. Dili ko pwedeng malit kay first day na ako ron. Ay, nakalugag na ka. Ma. Nandam na sad nako ang mga baon sa akong mga manghod. Ay, salamat kaayo, nak. Sige, lakaw na kay basig malate ka. Excuse me. Why naglingkod din, he? Miss. Pwede mo tupad? Sige. Salamat. Diyan na di ay. Kanindot yung smile. Ardin. Nice to meet you, Arden. Crush ng campus mo tong imong katupad bay. Mo ba? Oh, tiha ni mo eh. Tupad man mo. Mayra pa day nga. Wata magtupad kay kamoy nagkatupad. Diskartihi da yun. Diskarte ko taon. Kalayo ra natog level ato Wag kita sa panit ato. Klaro kay nga dato. Watay chance ato Wato kay baway. Mura ba yung di arte? Ay, mag-focus na lang ko sa kupag eskwela ba Kaysa mangandoy pa ko niya. Arden, parista? Paris, saan sa? Sa project nga gingon ni Sir ba? Sa unsa man di ay? Sorry. Kung ano ko, nawa sa kong lahuna. Sige, Paris ta. O niya, asa man ta magbuhat sa atong project? Sa inyo? Pwede ra. Sige, ato tas amo. Dako ago ninyo bahay god. Dato man kay mo? Akong ginikanan mo dato, dili ako. Dali, magsugod na ta. Diyan na. Saguli. Ano nagpatakab kag paso di sa ato? Classmate ako si Arden. Paris may sa mong project. Wa ko'y labot. Giing na naman tika nga dili mong pataka og pasod og tao din Kawatan bro yun Sige pa. Manggawas na lang mi. Tana Arden. Pasensya na kaayo ka ha. Okay ra Nakasabot ra ko. Asa naman ta magbuhat sa tong project ani? Pwede sa amo. Pero maikuman ko. Gamay magud ang among bahay. Ay, okay ra na Gusto sa kumakato sa inyo. Ha? Sure ka? Lagi! Tana dayon. Lahos na ta sa inyo. Okay ka dyan, ha? Komportable ra ka? Oo, hapit na hinuon ni mahuman na tong project ko. Day dyan na. Ay, dinhin na lang pa di hapon, ha? Mama sa doy. Maikog ta, Usaray, sudan ko na to. Okay ra, Mukaon ba kag-utan, day? Mukaon kaayo. Sure ka? Basig, naikog ra ka. Dili, dali na. Paspasan ta ni Guman. Recorded by Radio Mo TV. Nagkasuo na giday mong maayo ni John na bay no? Dili man ko si arte bay. Nya kining gaan kasi ikauban. Pero nakagusto ka niya. Na, kinsa may dili makagusto niya Pero dihara na ko to bay.
amigaran ako siya. Nak, may problema ta. Ang saman ma? Dili na makapadayon og pa-eskwela nimo ang ni-sponsor sa imong scholarship. Kaya may problema sila sa iyang kompanya. Unsa? Unya ma? Wa tay mahimo ani, Nak. Magkaundang lang sa gyud una kasi imong pag-eskwela. Oh, ma. Nak, pagandam si mo mga gamit. Nga naman pa. Maglarga ta paingon sa Cebu. Ato na mo trabaho dito. O adto na ta mamuyo. Nak, karon nga magsugod naman ta og bag-ong kinabuhi din eh. Magtinabangay lang yun una ta, ha? O pa. Mangita kong trabaho din pa. Naamag ko'y nahibawan daw nga magpaabang og tricycle. Mamasahiro tang duha. O kung makaluag-luag na ganita, magnegosyo ta sa bae para may income si mama nimo. Sige pa. Dako na ginintaon atong tindahan, Nak. Malagi ma. Sakto kid ang desisyon ni Papa nga namalhin ta din kay may arang-arang mga tong pagpuyo. Unya ikaw, may nindot na pod kang trabaho. Nagbunga ang tanang pagkugi namong duha ni Papa ma. Sod sa pila ka tuig. Bisan tolog na sakripisyo ang akong pag-eskwela. Pero okay ra. Ang importante nga nahawas tas kalisod. Kumusta naman kasi Jana? Wa man ako makapalanghid niya. Kalit ko nga miundang sa pag-eskwela. O mipahawa dito sa among gipuy-an. Oh. Hello, bay? Bay, uli na sa ato. Natay rin yun. Mao ba? Kano sa man? Mingawa na ko ni mo eh. Agay. Ay, pagkakusyon. Unsa man ka muna magkagdabayot. Dabayot yan. Jana? Ikaw ba? Murag yung kagungo, no? Ha? Nga naman. Mukalit lang kagkawa. Unya karon kalit lang sa kagtunga. Sorry na, God. Murag ubay-ubay kitag angang istoryahan da. Ato to sa may baybayo na. Saba kayo diri, uy. Kumusta naman di ka? Nindutan ninyo eh. Nakagraduate yun mo? Wa ko makagraduate, uy. Ha? Nga naman. Nilayas man ko sa amo. Gikapoy na ko sa batasan sa akong amahan. Mautong nilayas ko og nagtrabaho na ko. Ikaw? Oo, mausad ko. Nagtrabaho na ko dito sa Cebu. Maoday nga pag-adto na ko sa inyo. Wa na mo. Yadto ka? Oo. Gipangita di ka. Sa tinuod lang, nagtuo man ko nga naatoy padul nga na nga tong kasuod. Pero nibiya man kagkalit. Jana. Nag-assume lang di ay ko. Nagtuo ko nga nakagusto sa kanako. Nagtuo gani ko ato nga manguyab kanako. Di man ko pwedeng manguyab din mo. Layo ugod kay ka para nako. Lisod kay kang kabuton. Pero kung nanguyab pa ka, basig masayo kung nilayas sa amo. Og diuban ko nimo sa Cebu. O kung karon, mubalik ko sa Cebu. Muuban ka gihapon ako. Ano? Uyab day ta. Aha? Sige.
manguyab ko nimo. Ayaw na. Oh, Dili ko ganahan og dagang storya, Arden. Ug usa pa, nakaila naman ko nimo. Mao nang dili nakakinahanglang mo diskarte pa. Gisugot ati ka, Arden. I love you hangtod karon. Og salamat ka di balik ka. kung ibaw pa lang ko nga nagpaabot ka. Dugay na untag ko nga nibalik. I love you to, Jana. Milabay man tuod og pila ka tuig. Pero wa ko'y pagmahay. Kay nakaingon ko nga karon ang hustong panahon para namo ni Jana. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalan kaagi ni Arden nga taga Tagbilaran, Bohol, apan kasamtangang nagpuyo karon sa Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nag-ulahan, pangako. Ayaw ko papaabot ha. Dili ko gusto nga ako may maguwan. Sige, May. Bye. See you. Bye. Klaro kay kasi may nasanto kay nagkarakara na ka. Grabihan ni mo no, bay? Magduha ka tuig nga naghuwat ka anang May. Oh, pagi ka puli eh. Bye. Anak, yun tingnan na. Basta love ni mo sa kababae. Iyay. Andam ka magpaabot. Sige na, bye. Una ko ni mo ha, kay magkita pa ming May sa coffee shop. Okay. Ian. Break na ako. Coffee ta? Lara, sorry. Magkita ming May ron. Mao ba? Sige. Okay ra. Kita na lang, Lars. Ito mo 30 minutes na nagpaabot ko ni May. Wala pa nagit siya. Ian, sorry. Dugay na humanang akong meeting. Okay ra, May. Abi na ko, di ko ni mo tungahon. Grabe sad. Malate man tuod ko no, pero wasa na mahitabo nga wati katungahan no. Unsa nga coffee mo? Bay, nangita na ba to si boss ni mo gapon? Ha? Nga naman. Mutlong. Pero nagkasiguro ko nga bad news. Kay kuan man, mura mag nasuko man to siya. Unsa bay? Okay na. Wala na problema. Ngano di ko no, Lara? Imong report para next week. Shit. Nalimot ko. Pero okay na. Akong gi-overtimean gahapon. Ha? Tinuod ka? Ooy. Anugon po ang pay sa overtime. Pero, makig-istorya gahapon si boss ni mo. Adto lang siyang office. Sige. I will forgive you this time. Pero next time, dili na. Pasensya kay boss. So, binita mo ni mo, ha? Hindi ka man yung nanasuna. Pasensya kay boss. Bawi ako next time, boss. We will have a meeting next week. O gusto ko nga niya ka. Okay, boss. Salamat nga nga na si Lara hapon. Siya mo yung itiwas si mong trabaho. Uy, isa pa yan, uy. Ikaw pa. Nibawas lang sa kunin mo si imong kaayo na ako. Ikaw sa namang nagtudo na ako sa dihang nagsugod pa lang ko. Usa kas mga nitabang na ko or makatuon ko. Basta, thank you gid kayo sa imong gibuhat, Lara. Isipon ko ning utang kabubuton na ako nimo. Okay ra, uy. Okay na kay ko aning imong pakapin na ako, Ian. Si May nag-chat. Iyan, magkita ta ugma, please. Doon ako'y importanteng isulti nimo. Unsam ka? Kuyogon ka sa among high school reunion. Ha?
Pwede ba gud eh? Uy. Dagan man og magdag partners good. So, nakawanan ako nga, dadunti ka. Sa ato pa, partner ko nimo. Siyempre, no? Maong kinahanglan nga gwapo ka, ha? Ipaila-ila ti ka sa kong mga friends. Recorded by Radio Mo TV. Hi, May. Kumusta? Okay ra. Uy, kinsa man ni? Imo ning uyab? Ay, si Ian. Ian, si Benji. Classmate na ko before. Ay, da. Benji. Oh, Benz na lang, uy. Hi, Ian. Hi, Benj. Nice to meet you. By the way, kuan kining naman ko ano, kanang na naman imong ex sa Solsa, si Carlo. Nasa dang iyang kuan kanang nasa siya uyab dito. mas gwapa gyapon ka, girl. Ay, sorry, Ian. Oy. Sorry. Sige ha, aris ako. Ha? Ari ko sa uban, ha? Kanang ako sa silang pangumustahon. Dali Ian. Ipaila-ila di ka sa uban ako mga batchmates. Sige. Si May. Hello? Iyan, naami dinner ron sa akong mga barkada ba? O banda ha? Hala, napara ba may meeting karon May? Ay, unya unahon lang din na nimo kay nako. Ha? Sige na. Doon na sa ko importante nga isulti nimo. Ha? O lagi, sige na. O nakasiguro ko nga maganahan yun ka. Sige. Pangintaan ako bagi ha? I-text lang ako kung sa oras ha o asa dapit. Okay, see you. Ulagaw ka? Napamatay meeting ron. Palihog na ko ingon ni boss bay kaya na-emergency. Pero bay, importante man kuan ang meeting kuno, importante kuno. Mulakaw Mas gyud ka. importante ning akong lakton bay. Unsa? Bay, Naday si Carlo, ang ex ni May. Musta bay? Okay ra. Hi. Ay, Ian. Nice to see you again. Hello. Thank you kay ni Anhigid ka. Bay, isa pa yan. Lahat magtinanawan si May o si Kylo sa usagusa. Thank you sa paghatod nako sa bahay. May, kriyot. Nga no? Di ba matod mo doon na kay isulti na ko? Ha? Nisulti pa ko di ko, ana? Oo, sa dihang nanawag ka na ko ganina. Ay! Uy, joke ra to, uy. Sige na, pauli na sa inyo kay gabiin na ra ba? Unya, ting trabaho na po ugma. Good night. Og salamat kayo. ako pa nimo no? Undangan na nimo. Nailara oh. Anhagi ka sa babae nga gigamit ra ka sa tao. Ano boy? Kana si Lara, dugay na nang may pagtanaw nimo. Walang gi ka makabantay kay busy man kay kasigig paggamit atong may gahangtod karon. Wa gihapon kag gisugot. Bay. Tinuod iyan. Saan na pa ko nga nakagusto nimo. Pero, naa na magugkailaing nagustuhan maong igo na lang ko sa pag-admire nimo sa hilom. Lara. Diba, matod ni mo, doon na kay isulti na ako, mong nakikita ka na ako ron. May. Mas mayo tingali nga ako may unang musulti ni mo sa kung gustong isulti pud karon. Unsa ka na?
Gisugot ati ka iyan. Oh. Hey. Uwa ka malipay? May, sorry. Oh. Mohonong ako sa kong pagpanguyap mo. Unsa? Narealize na ko nga, dili ko ang ipamugos ang akong kaugalingon nimo. Kauhangtod karon ang ex paghihapon nimo ang naasi mo dukan. Iyan. Nahibaw ko may, itong tigibati na nako. Kung nahibaw kong gigamit na ko nimo, aron nakaikapakita sa mong ex nga nakamove mo na ka. Iyan, dili na tinuod. Ayaw pagsangin mo kaugalingon, May. Sorry, Ian. Sorry. Gusto ka. Hangtod ka ron. Wa paghapon ko makamove on niya. Okay na. Okay na. Sugod ka ron. Kalimtin ako kay kalimtan at saka. Iyan. Ha? Manguyab ka na ako. Pero, diba, Ako nang yun, Lars. Wala ko mo padayon sa pagpanguyab ni May. Tingali kong wa ko nagpagkabuta o nagpagamit ni May. Pasing harbay rating nga nakita. Anugon lang ang dukatuig nga akong ipaabot nga napunta lang sa wa. na. Ayaw nagmahayi imong kaugalingon, uy. Anak mo ginamahigugma. Andam ka mo sakripisyo ug morisgo. Parehas ko dako. Lara, Ang importante, mao ang karon. Og, oh, gisugot na ka. tinuod? Hagbay ra ko nakagusto ni mo iyan. Nganong pantuson pa man ako kung kaugalingon, diba? Salamat, Lara. Isaan ako nimo. Di tagit ka pa sakitan. Lauman ko ka na iyan. From the moment I saw Karon, mag 3 years na ni Lara. O nagplano na mi sa mong kasal pohon. Tungod kay may umaabot na mga anak. Dini na lang kutob. Ug daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalang kaagi ni Ian nga taga Naga City, Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga dagalan. Treat you right. Agi gibata na do sa radyo ni Jelly Haka o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala at mga sukin ti paminaw. Kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ining talumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka, ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.